Sa ngalan Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaakan ninyo. Mga igsuon sa atong santos nga misa karon, atong pagkasalogon ang anibersaryo sa pagkatukod sa katedral sa Roma, sa Basilika sa Lateran. O atul usab ni atong pagsaulog sa mga anibersaryo ang atong hunahuna o atong kasing-kasing ato usab kining ihatod nga tutubangan sa Ginoo. Kay sa ako lang ang akong nahuna ug akong pagbati tuwa sa mga daghang mga pamilya nga nabiktima sa grabe nga pagbaha diha sa mga naglaing mga lungsod sa probinsya sa Sugbo, sa siyudad sa Talisay. Kay usab man pud ko sa mga napiktahan, no? Ang among balay gilunupan, tagahawak ang tubig, no? Nyawa pa may maglimpyo kay perting bagaas lapok, no? Mahal lang kaayo kay wa may namatay sa liluan, sa pamilya, nahurot yung kamatay. Wa pa'y labot tong uban nga wa pa mapalgi. Mo nang atong iapil sila sa itong mga pagampo ang mga pamilya, no, nga walay klarong katulgan, walay klarong Pinoyanan, na displace gyud, no, gikan sa linog, nya bagyo, nya na po laing bagyong moabot, no. So atong pangayoon sa Ginoo nga taliwala ning katalagman nga atong nasugatan, magpabiling kita nga lig-on sa atong pagtuo, paglaom sa Ginoo. Nya atong pong iapil sa atong mga pagampo ang mga naglaing mga departamento sa gobyerno ang gitagaan og dako nga responsibilidad sa pagpalambo sa kahimtang sa mga subuanon nga unta kung dunay mga proyekto nga paghimuon gyud sa pagkamatud-anon, no? Dili ka lang wido-wido lang, no? Pinang wido-wido nga trabaho ba pulido gyud, no? Kay kung dili nato may pagka atiman ang kalikupan, kinayahan, kita rin yapon ang mga laot mana nga ato ning iampo, no, tanan nga makahawas ta sa mga kalisdanan nya may makapabag-o nato ba mo ning nit kayo nga we try to learn a lesson from the past, from this situation ba nga manikamot nga mausab, no, mausab gyud ang pagdumala, idumala nato ang usay gihatagan nato sa Ginoo diha gyud sa pagkamatud-anon ba nga pagpangalagan. Ug aron mandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Ang akong kasalanan sa walay panglimon, isugilon ko sayon ka man nga kiningalawat isalig lamang
ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon ta kita niya ngadto sa kinabuhidayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Nagasimba kami, nagapasalamat kami, tungod sa imo himahayag. Ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halo. O Jesu Cristo, o Bansang Espiritu Santo, diha sa imang sama. Amen, magampo kita. O Diyos, madagtugi mo kaming ipahandom sa adlaw sa pagkonsagrar ning templo. Pamati ang amo pagampo. Itugod nga dini kanunang himo ng lunsay nga pag-alagad alang kanimo. Ug ang hingpit nga kaluwasan alang kanamo.
Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak. Nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo, dapit sa sidlakan. Kay ang templo nagatubang man sa sidlakan, ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan, ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan. Unya, mipaingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi, ug unya, nagsukod siya balig 5 kagatos ka metros, ug unya, gidala ako niya latas sa tubig, nga may giladmon nga tagakiting. Unya, nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros, ug gidala na usab ako niya latas sa tubig, ug tagatuhod na ang giladmon niini. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros, ug gidala na usab ako niya latas sa tubig, ug tagahawak na ang giladmon niini. Unya nagsukod na usab siya laing 5 kagatos ka metros, ug ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latason, gawas kun mulangoy ako. Giingnan ako niya, tao, nakita mo ba kini? Unya, gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba, ang daghang mga kahoy, isig ka daplin niini. O giingnan niya ako, kining tubiga, nagadagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan, ug naglugsong ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tabang, ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat, ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man didto kining tubiga, ug matabang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga agian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matag bulan, ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Salmo responsorio. Ang makagagahom nga Dios aniauban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Tanan. Ang makagagahom nga Dios aniauban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug ang atong kusog. Ang kanunayng panabang dinhi sa atong mga kalisdanan, busa
wala kitay gikahadlukan, bisan kun ang kalibutan matayog, ug ang mga bukid mabanlod ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahom nga Dios aniauban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa syudad sa Dios, ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala, wala kini siya kahadlukan. Ang Dios mutabang kaniya, inighayag sa banag-banag. Ang makagagahom nga Dios aniauban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Ginoo sa kagahuman aniauban kanato, ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo tan-awa ang mga buhat sa Ginoo, ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang nga Dios aniauban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Kinotlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Kay kami mga kauban sa buhat ang nagiusa pag-alagad sa Dios, ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mausab ang balay sa Dios, sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako, ug sama sa usa ka batid nga panday. Gipahimutang ko ang sukaranan, ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay gipahimutang sa Dios si Jesu-Kristo ingon nga bugtong sukaranan, ug wala nay laing sukaranan gawas kaniya. May pipila nga mogamit og bulawan o plata o bililhon nga mga bato sa ilang pagtukod sa balay diha sa sukaranan. Ang uban mo gamit og kahoy o sagbot o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa kataw makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo. Kay ang kalayo ni atong adlawa magpadayag sa buhat sa tagsa-tagsa kataw. Sulayan kini sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo mao ang templo niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat po.
Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Niadong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero o mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangili sa kwarta. Unya si Jesus naghimog latigong nga linubid o giambog niya ang tanang mananap, ang mga karnero o mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuan usab niya ang mga lamesa sa mga ilis o kwarta o gisalibay ang ilang mga sensilyo. O giyang gimanduan ang mga tao nga maniligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyong himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinunan nga kasulatan nagingon. Ang akong pagmahal sa balay o Diyos nagdilaab sulod ka nako sama sa kalayo. Unya nang utana kaniyang kadaguan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo ang pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usam sulod sa tulo ka adlaw. Salabingon kaniya, kapatan o gunom ka tuig ang pagbuhat ng templuha. Unya tukuron mo kini pag-usam sulod lamang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga giskutan ni Jesus mao ang lawas. Busa sa diyang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinunan nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Tinuod nga ang akong nahuna, akong pagbati, akong kasing-kasing tuwas mga pamilya nga wala na'y pinuyanan, nagpuyo na lang uban sa tent, kunya gipabalihin na po sila kay nanapoy laing bagyo nga mabot wa pa gani mahawas gikan sa kahimtang nga ilang nahiaguman tungod sa linog bagyong Tino. Doon na po laing bagyo. Grabing katalagman, no? Kunya diya sa social media doon na iniingon nga silot na na. Gisilot na nas Ginoo. Da. Simba-simba pa magrebulto. Kung sa may labot sa rebulto. No? Kining pundok sa mga laing tinuhuan ba? Dali kay nis lang manghukom. No? Pasangin lang ng dibulto. Kung sa may labos di bulto, no? Huwag yung labot.
ang kahimtang nato karon mga igsuon, no? Dili na siya silot Ginoo. Kinanglan nga ato gining sabton pag-ayo ba? Kay ang Ginoo puno sa gugma ug kayo. Ug walay ug matud pa niya, no? Wa siya moanhis kalibutan ron sa pagsilot, kundi ang aron pagluwas niini. No? Sa ato pa magsuon, ang suon sa may mga kadaot nga atong masinati, no? Bunga gyud na siya sa kakulangan sa atong kahigpitan, sa pagtan-aw unsa gyud ang makaayo nato ba? Kakulangan na sa itong kahigpitan. Kakulangan sa itong pagpamalandong. Mga desisyon nga wala maghuna-huna sa kaayuhan sa kanabag-an sa katawhan. Mga desisyon nga ang ginahuna lang ang kaugalingon. Doon na magoy gitawag maigsuon sa philosophy of logic ba? Right thinking. The principle of causality. Unsa man na siya nga principle of causality? In every effect, there's always a cause. And in every cause, there's always an effect. O tinabano na natong istorya, sa lingwahe natong Sugbuanon, ang unsay imong ipugas mao pud ang imong anihon. Kung magpugas kag mangga, ayaw paghunahuna nga muani kag nangka, no? So doon nagay kanabang correlation ba? Muni ato ning tan-awon, no? Nganong nahitabo man ni? Nga naman doon na may grabe nga pagbaha. Nga naman nga di man makontrol ang bulog sa tubig. Ingon ani ang senaryo may suon. Bunga ni sa pamalandong. Timan-an nato may suon nga ang kinaiyahan may kaing pagkabuhas Ginoo gyud. Everything that God has created is good. Dunay mga kalasangan, dunay mga kakahuyan. Kay maunay mo cover, no? Mo pandong ba? Sa bulog sa uwan gikan sa taas, buffer. Nya hunona lang maisuon ang gibugaton sa tubig gikan sa taas sa kapanganuran ba? Nga muhagsa niya yuta. Nga tungod sa principle of gravity, kusog ka ng deceleration, ana, ang hagbong. O kusog ka ng impact, ana, ni abos yuta. Unsa may tabo sa kabukiran nato ug wa nay kahoy. Mga dagkong kahoy ba? Upaw na. Ako lumad yung kong taga-Talisay. Unya, kaniadto, kung mapiang ko, at tumista bunok, doon ay manghilot dito, si Pidi. Mot, kay labag ka mong Pidi. Huwag des uldogs, Tiago. Tiago manghilot. Dito sa may langtad ba to? Pidi. O, bakol sa to, manghilot. Kanang kabukiran niya, puno pag naslasang. Karon muhangad ka, upaw na. Kabantay mo? Upaw na. Ngano man? Di mong subdivision. Imagine, no? Bulog sa tubig, ikas ka panganuran ba? Nya, muhagsa ni siyuta, wanay kahoy. Wanay musangga sa volume sa tubig, dristos yuta.
Unsay may tabos yuta sa impact sa tubig gikas taas. Mura nagbomba. Erosion. Dahili ang yuta. Daan ng tubig. Aluoy kaayong namuyo sa ubos. Gibahaan ko mitos talisay. Kaya ka ng balay, tapad ang balay yun, dunay creek. No? May pagkain na sa una, dili kami lulupa na sa una. Kaya dako man ang bukas sa suba. Ngantos baybay. Through the years, dagang na namuyo, gikan syudad, girelocate, biktimas na sunugan luyo sa Sisimsi, gibutang dito, daplin sa creek, o tungod kaya na naman namuyo, gireclaim. Ang kaniya itong lapad nga suba, ni gamay na lang, dili nga suba, kanal. Yan mong kanal. Imagine, ha? Yan mong kanal. Marag ingana tingali, mga 2 meters. Unya, wanay buka. Ang baba sa suba, wanay buka. Ang gipuli culvert. Imagine. Yang bulog sa tubig, gikan dito sa Sistis Umeri, napamnay sa pasapa niya. Wanay buka dito. Ang baba suba, wana naman. Sumubalik ang tubig. Langoy-langoy. Wa pa may mahumag, limpyo ito sa bahay. Piting bagas lapok. No? Nganong ing-anin, nganong dunay super typhoon. Nganong dako na kayong volume sa tubig. Nature tries to compensate unsay gihimo sa tao ba. Pagpamutol o kahoy. So, ni-build up ang pressure, ang kainit. Init na kaayo ang kalibutan. So, to compensate sa unsay nawa nga cooling system sa earth, ang nature, mo compensate siya, mo create siya daghang volume nga tubig in order to cool down. Tanawa may suon. Ang interdependence ba sa kinayahan ba? Muna ay mo kay buong. Ngano nga ang bagyo karon dili na ordinaryong bagyo, gitawag super typhoon, because nature ang kinahiyan tries to compensate what was lost. Dili naman bugnaw ang kalibutan tungod sa carbon emission, mga dagkong factory, no? Nya pamutol pas kahoy, giuling pa. Global warming. So, tanawa, unsa ka built-in na design nas Ginoo. Dunay balance of nature. Dunay warmth. Dunay cooling system. Pero kung dili nimo may pagkada ang kini nga area, ang pikas mo compensate na siya. Mo na nga di na may bunga nung grabe ang bagyo ron, ang bulo sa tubig. Kay gusto makabawi ang kinayahan ba? Nature tries to compensate what was lost by mismanagement nato. Now imagine, we are temples of the Spirit. Templo ta. Kita ang simbahan, templo ta sa Dios. Muna nga, unsay atong mga desisyon, sayop nga mga desisyon, maapektahan ang atong pagkasimbahan. Muna kung atong paminahon ang Ebanghelyo karon maisuon ba, unya mangutana ta, unsa kay kasultis Ginoo sa atong sitwasyon karon? Malipay ba kang Ginoo? Mamuwa ti Ginoo eh. Mamuwa ang naong kasuko. Nga naman, wala maayo pagkatiman nato ang kinayahan nga iyang may kay pagabuhat niya.
Makaingon tingali ang Ginoo, now, inyong nakita, kung sayot niyong binuhatan, di na kabubuton sa Ginoo ngayong anita. Kabubuton na sa tao. Dili na kabubuton sa Ginoo tungod kay nagsimba-simba tag debulto. Tungod na sa atong mga desisyon, kulang sa pamalandong. Kita gyapon ang magantos. Kinahanglan makakita tani mong kamaturan mag-isuon. Ang Ginoo nakakita niya na mong kamaturan. Kay ang nahitabo, tanawa, muna itong tanawon, kinahanglan makita yun na ito ni. Perting sukuas Ginoo yan. Nga naman, kay baw ang Ginoo sa kabuang niya itong mga tao nga nagdumala bas templo ba? Doon na siya, nakahiring na siya. Nakahiring ng Ginoo nga, doon na binuang Ginoo simplo. Mao ni ang pagduaw, unang pagduaw sa templo during his public ministry. Nakahiring na ni siya. Nga doon na yung mga kabos in town, gusto mo halad, mananap dito sa templo, pero dili kahalad. Mao ni ang naabot ng balita. Mao to pag-abot sa templo, mao gyud oy. Mao gyud nakita niya. Nga dihay mga kabos in town, timan nato ang Ginoo kabos. Dihay mga kabos na malit og mananap, just kilid-kilid gawas sa templo sa barato nga presyo, sa ubos nga presyo. Anna kay pagsul sa templo, doon na may namaligya po dito o mananap. Unya doon na inspektor muhiling mutanaw sa mananap nga imong gipalit dito sa kilid. Nigtanaw na sa inspektor, bisan kung way sakit ang imong napalit nga mananap sa ubos nga presyo dito sa gawas templo, aron nga sila makakwarta pod, maingon na ng inspektor, masakiton man imong mananap. Di ni pwede. Kung sa'yo may tabo, ang kabos in town, wa na may kapalit, kaya nakapalit naman siya. O niya, pertisang mahala. Kaya ang presyo dito sa templo, doble man po. 50 pesos gawas, o sa kagatos na sud. Binuang, pagpanglimbong. Perting sukuas Ginoo, pagpanglimbong ninyo ha, kabuang ni. Ang mga kabos dili na hinuon, makahalad silang halad mananap. Grabing sitwasyon ito sa templo. Ading insult to injury, kay ang naghatag o pagtugot nga adto mamaligya sa templo ang mga Pariseo, ang mga leader ba, ang mga pangulos katilingban, mo'y nag-una-unas kabuang pagpangurakot. Muna ang Ginoo, wa magpakabuta, wa magpakabungol, nakita o iyang gitanaw gining maong kahimtang sa corruption dito sa templo, sa kabuang sa mga nangulos katawhan. Nga sa iyang kasuko, puwa na kay itong nahos Ginoo, murag turong kasmagon. Sa iyang kasuko, gipanglibuan ang mga lamisa. Tungod kay nakita man niya ang kabuang. Timan-an na ito may isuon ha. Si Kristo maong kamaturan. O tungod kay siya maong kamaturan, dali kayo siyang makakita sa unsay dili makiangayon, dili makatarunganon. Dali kayo siyang makakita sa pagpanglimbong sa mga bakak sa katawhan. Wa niya tabuni ang iyang mga mata sa hiwi nga binuhatan. Wala niya sa ungi ang dalunggan sa unsay nadunggan niyang mga mo tiyabaw sa mga kabos.
Gibarog siya sa unsay matuod, unsay makiangayon, unsay makatarunganon. Dunay pagpangilambot ang Ginoo sa mga yangogos katawhan. Wala niya ibuwag iyang kagalingon sa mga tao nga naglisod, way pinuyanan, way gikaon, sa mga tao nga nabiktima. Wa niya ibuwag iyang kagalingon, niapil siya, nakiguban siya silang kahimtang sa kalisod. Wala niya taptapi ang mata sa unsay dili maayo makiangayon. Wa po siya magtapsapongi ang dalunggan. Mga isuon, naa dinhi ang atong kakuhan karon. Kung unsay mga hiwi nga atong makita, atong tuliron, dili nato taptapan atong mga mata, dili nato sakungan atong mga dalunggan. Kay in the end, mubalik ang gyapon nato ang unsay atong mga desisyon. Kung unsay atong ipugas karon, mausab ko na ang atong maani. Kinahanglan maisuon nga pangitaon gyud nato ang unsay matuod. Nganong nanguan siya? Atong tuliron ang mga hiwi o balion ang sayop nga prinsipyo. Ingon ana, we have to be decisive kay ang Ginoo mo ba po niya ha? Mo po nang gibihimos Ginoo. Prangka kay tong Ginoo Prangka kay tong Ginoo gyud. Kung kinahanglan nga prangka gyud to. Kapila to yang giprangkahan ang mga Parisiyo, mga tigpakurin mong dagko, mga milo, di ba? Muna ang hagit nato karon mga isuon ba? Kung unsay kamaturan itong makita, dili nato taptapan itong mga mata, o dili nato sapungan atong mga dalunggan nga magpakabuta o bungol na lamang kita sa unsay nakaapektar sa atong kahimtang karon. Kita ang simbahan, and we deserve the dignity and the integrity nga atong gikinahanglan. Luoy kayo mga pamilya, way pinuyanan, namatyan, luoy manang atong iampo, iampo nato, kitang tanang mag-ampo kita nga magpuyo kita diha sa pagkamatudanon, pagkamalagaron nga matudanon ba, pagkamalagaron nga Diyos or mamahimo kitang buhi nga templo sa Ginoo. Din ang presensya sa Ginoo naa kanunay mag-uban o magpabilin ka nato tungkay kita iyatang gihimo nga templo o palaan nga simbahan. Ato karong mag-ufon nga to pagtuo, nagatuo kami sa ka Dios Amahan magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, ganag sa mansal apay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ganak dili binuhat o sa kinaiha samahan, pinagi kaniya ng ahimong tanan. Tungod ka natong mga tawag alang sa atong kaluwasan, mikanaong siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sing may lawas gikan ni Maria nga ulay o nahimong tao.
Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya ng matang gilubong sa katong adlaw na banhaw siya, aron matuman kasulatan. Misaka sa salangit nagalingkod sa tuo samahan, mubalik siya nga mahimayaon, aron pagkukom sa mabuhi yung sunatay, ug ang iyang harian na walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagikan sa samanang usanag, dungan sa samanang usanag gisimba sa gimaya, ug misulti pinangis mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan, nagala kami sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa magabanhaw sa matay, ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Nga itong manuluwas nagpuyo sa buhing templo sing simbahan, ang binunyagang katawhan nga nagkakatigom libo sa sumusunod ni San Pedro. Magampo kita nga to sa itong amahan, dinasig sa Espiritu Santo diya sa pagingon, Ginoo panalangini kami. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, mutubo diha sa kahiusahan ug sa pagtuo pinaagi sa atong kamakanunayong ngadto sa Santo Papa Leo XVI. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kanasuran magpuyo diha sa kalinaw ug maglikay sa pagpanghukom ug sa panagtigi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga sila nga nangita sa Dios makakaplag sa bato sa pagtuo ni San Pedro ug sa kaisog ni San Juan nga magbubunyag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga mapadayag nato ang atong pagtuo pinaagi sa paagi nga kita miamping og migamit sa balay alampuanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga nangamatay mamahimong buhi nga bato didto sa walay katapusang templo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. May gumang amahan, gibanhaw mo ang lawas simunag, ang mayaong templo sa kabanhawan. Isip ang lawas nga mistiko o templo din sa yuta, naghalad kaming mga pag-ampo nga nagkanimo, malaumon nga moambit kami sa samang kabanhawan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagampo kamo aron ang ako gangayong sakripisyo dawaton da sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Bigan sino mga parang pagay katimay sa bilog niyang santos. Ginoo, naghandom kami sa adlaw nga ang imong balay, imong gipuno si Maya o kasantos. Himo ang kiningalan nga kanunay, imong madawat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, nangay matarong kayod,
nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ikaw nga manggitagon, nagpakatukos pagpuyo sa balay sa pagampo, aron nga kanunay tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo, nga masanag sa kinabuhing langit nun. Apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita, imong gisantos sa kanunay mong panabang, ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagkamalipayon niya nga inahan nga daghang ug anak, mapahalo na siya da sa imong himaya sa langit. Ug busa uban sa mga angel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyong silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos niining mga gasan, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto siyang mga tinunan ug miingon, dawat kini ninyong atanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan ang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pagusan, mihatag ni, ngadto siyang mga tinunan ug miingon, dawat kini, nog Panginoong kamo nga tanan gikaninin, kay kini mong kalis akong dugo,
sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula-alang kaninyo, ugalang sa tanang mga hawo, aron ang mga salama pasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo si Kristo aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Nagahalad kami kanimo umahan, ning pahan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga matubang mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumig yung simahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami niya sa gugma o Banileo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang may isuon nga nagamatay. Malaumon nga mabanhaw sila tanang nagamatay di sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa munaw. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angay makaambis kinabuintunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Joseng Bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa mong kabubutong latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dayon, amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahal. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios atong Amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Matunay mong bago, inisayo damay mong sa langit. Ang kalanong mo sa mataganda, ihagad ka na mong karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasalakan mo. Huwag dili mo kami tugyan sa panay, inunuan mo sa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dootan. Matangki kami sa kalinaw ng panahon aron tinabangan sa mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos.
Ginoong sa Kristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, kung pagsalig sa mong simbahan, o sibo sa mong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw nga bo'y kahari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita tang pag-inig sunay, panagdait manaakan ninyo. Kinimang kordero sa Diyos nga nagawangtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo di kung angay mo kalawat kanimo, apampumulo lamang umayo. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ginoo, naghangyo kami nga mangkununtas sa bungaw kalipay sa iyong panalangin. Ang katawan nga gihalad nga na kanimo. Ug himuang nga magalagad kami kanimo sa lawas ug kalag. Ilabi na nining adlaw sa pangilin, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, niligayon na maison sa dili pa nato ihatag at tapos ang panalangin, atong ipagayon ang atong second collection. Hangyo kini sa ato ang Arsobispo sa Sugbo, si Most Reverend Alberto Uy. Ang mahipos nato ning second collection ato ning itabang sa mga nabiktima itahon sa Bagyo nga Tino, no? So it's either in cash or in kind, no? Katong gusto nga muhatag tubig, no? Katong mga sinina nga magamit pa, o mas maayo tingali bag-o, no? Kung noon ay bag-o, nisnod bag-o, no? Kaya kasagaran na ba nato muhatag mga hinabang nga mga sinina, no? Use clothing. Nya din na magamit, no? Kay use naman, mas maayo tingali nga kuan kanabang bag-o siya. Kay matod pa,
when we give something that really hurts us, no? It means that we are truly giving, no? We are not giving our surplus. Kung surplus lang, di kayo nasakit. Pero kung masakitan tayo, naghatang na to, that means we are truly giving something. We sacrifice our comfort for the betterment of the other, no? So, muna hangyo sa ito ang asobispo. Nga ato lang ni ipadangat nga ito sa ito ang Paris Caritas, si Sister Telit Arcilia. Nga laing paibalo maigsuon, dili madayon ang ato ang libre notaryo, nga ato untang ipagayon kanong adlaw, sa alas 9 hangtod sa alas 2, kay ang atong abogado, apiktahan man po di ay, apil siya sa kanang pagbakwit, no? Tagatungkil man ang abogado din nato, no? So walay libre nga notaryo karon. Ato lang ipaibaw sa sunod higayon kung madayon ang maong nga libre nga notaryo kinsa atong magpanotaryo. So dili madayon karong adlaw. Ug kunya painomdom usab mga isuon, kita di ay ang gidapit nga mga pilgrims ug offerers sa ikadong adlaw sa Misa Novena pahinungod sa kapistahan sa Birhen sa Regla karong Nobyembre 13 mining tuiga alas 3 sa hapon dito sa Señora de Regla Paris National Shrine, Lapu-Lapu City, no? So kinsa tong deboto sa Birhen sa Regla, so pwede mo nga mo appeal ning maong pilgrimage ngadto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu City. Og dagang salamat sa tanan, og maayong Domingo, og maayong pagpamauli, no? So amping ampo, no? Manindog. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa atong dadon ang gugma kalinaw ni Kristo.